Newsbreak. Samtang proposig po ang pag-aprobar sa Conversion House Bill sa Malaubang, Timberland. Giampo karon sa proposi nga unta maaprubahan sa hingpit sa Senado ang House Bill nga mag-convert sa Malaubang, Timberland ngadto sa alienable and disposable aron sa tuyo nga mapanagiya sa hingpit sa kagabanang lokal ang maong bahin alang sa bisan unsang katuyuan labi na sa pagpalapad sa housing program. Matud pa ni proposi President Rosemary Dicina nga ang tabang sa Asenso 3 Pillars dili lang kutob sa pagpangalap og pondo alang sa maong proyekto apan naningkamot usab kini sa pagduso og House Bill sa Kongreso isip legal nga proseso alang sa public land conversion. Ang conversion sa House Bill gisugdan ni Governor Henry Waminal apan wala makapadayon sa third reading bunga sa dili mao nga impormasyon nga dadawat labot sa tinuod nga kahimtang sa Timberland sa Malaubang. Sa paningkamot karon nila ni 2nd District Congressman Andrew Waminal o ni Asenso Party List Congressman Indy Waminal sa katapusan nakalampo sa lower house o karon ana sa posisyon sa Senado nga maoy gilauman sa proposi nga makalampo sa Senado o sa katapusang bahin ang approval ni Presidente Bongbong Marcos aron pinal nga mamahimong palaod. One TV Newsbreak.